Diya guys, di nagamong rescue gikan pa ni sa dalagit kay nahudtan lagi sila og ambulansya dari kay daghan ri kadto mga nag-emergency diya aron luodas dijin guys kay luza na diya kadto aron na jud kaluoy. Kanang lispad na kadto diya aron nang kaluza diya. Labad ka diyang uod diya sige lang kog papuwap diyang uod. Diya guys, tabang gyapon mog ampo guys nga makaabot mi og dali dito sa suto kay rong masalang na siya dito. So masalang na sa dito guys kay giridi na ni siya sa mga doktor dari sa Karkar. So daghang kayong salamat sa mga doktor dari ug nurse sa Karkar kay giasikaso jud si Jijin nga madali mi. Diyan guys, salamat ka jo kay nakasakay nami. Nahanglan din namong mamadali si Jijin guys kay ang tanaw ni diya grabe na diyang kaluya kanang delikado na lagi nga mubuto agi jahang ectopic. So tabang tagampo guys nga makaabot mi dali sa Vicente Soto kay dito lagi mi gi-refer kay nalagi dito yung mga doktor nga daghan nga pwedeng opera ni Jijin. So first time ko mo sakay na ng ambulansya guys nga grabing ka kulba. Diya guys, na namin dari guys, nakaabot namin dari sa Vicente Soto. So di na ta pwede mag video guys kay bawal man dyan yung public hospital, bawal mag video basin ug maka pisos ta guys diya. Salamat sa Ginoo nga nakaabot ra jud dari pero mura muna jud ang ginhawa. Jijin guys, to na nakasud na dito sa operating room. Pag abot jud na mo dari dito so gisud na siya guys diya. Narami dari sa gawas diya si Junjun ug si Gian to nang itag pagkaon kay alas 7 na. So ganihang mga alas 5:30 sa gisud guys. So atong kuan na sa oras ato sa mahuman kay giuna siya og pira kay naman tayo naka salang na pero niabot man si Jijin man ang giuna kay mas disud ang kan Jijin nga sitwasyon. Manang ning giuna si Jijin og kanang laban lang ta guys ang tabang ilamin tawig ampo. Diyan naghana ka mga pasyente diri sa gawas kay naay mga gipang dialysis. Diyan mo ang tambayan na naadari sa dapit kay manawag manag doktor unsay kinahanglan ni Jijin. So wala ko nakakuan di Jijin guys kay pag-abot na mo dari pag naog sa ambulansya giditso na disagsud sa operating room. Diyan bawal man dari mag-video kay bawalan man ng mga cellphone dari. Bawal mag-video. So nga naman dyan ang hospital guys, bawal mag-video. Nadari lamang ko magtambay sa gawas. Nalagi humot na rin buwak niya. Na puti. Ang Ginoo ko Lord. So guys, na po na rin guys kay kabuhi ko. Kabuhi dyan po sa ambulansya guys. Kung ganahin man ni hapon. Diyan ni palit des giyan o kuan guys kanang puso o kanang lumpia o ginaling. So kung ganahin yung kaon guys kay kabuhi lagi ko sa ambulansya. Nang first time ni mo nga ingatong sakyan bitaw guys nga mura pug buang sa kahadlok pero salig na ko sa inyo man yung sitwasyon dari guys kanang wa mitugtog diya walay pwedeng maka kuali Jijin dito walay pwedeng makasaka hantod nga kuan siya guys kanang makagawas mi di mi pwedeng mo adto ni Jijin. Nagaw na mi dari dia. Junjun dadto Gian. Kay nangado rag sinina nga pang 3 days. Jadi lay kuno na makita. Grabe po din yung ospital na di ay. May kay bawon sa ikuan ni Jijin dito. Di papahawa na mi dari guys kay papaulian lay kuno mi kay okay ra ko nos Jijin dito.
Ya lajo man ang amuhang ulian. Punta natin ang pasyente pwede ba bilhin ng cellphone? Ang kana ko. Pero makachat siya unta ba? Oo. Bilhin ng cellphone sa Guys, madung buntag. Na ako dari nagpadaplin kay bawal lagi ang cellphone. Unja guys, kada update ni JJ na humana sa opera gabi. Unja karong buntag ra namo na kaistorya ang doktor. Kanang nimbuto na di ay gihang ectopic. So mo ditong arang lujahan na ni guys sa gikan mi og karkar kay nimbuto na di ay ng doktor. Madugali guys kay nadali. So gikaluyan pa jud kadto mis Ginoo guys kay nadali pa jud ni nga hadyon sa dito karkar pa jud na problema jud kung unsay mong sakyan lagi padung dari. Majur kay nadali pud aga ng ambulansya nga gikan sa dalagit nga among gi patawgan ni Gina kay wala lagi sakyanan ang karkar padung dari sa Suto. Jagikan ba sa Suto murag lajo pa padung dari ay gikan sa karkar murag lajo pa padung dari sa Suto. So mura jud ka nang mabuang guys sa kanang kahadlok ba nga grabe nga na day mo sakit ang ambulansya nga nagdali grabe. So mura jud ka nang na trauma hapon pag abot na mo dari murag na blanko ko guys sa hadlok lagi ka nang sakay lagi ka nang kasagadong padagan. Pero nagsigilan jud kog sampit sa Ginoo guys sa mo lagi na operahan na si Janja ganihang mga alas 2 siguro to gabi nangutan ako dito sa information og na ward na ba kay kinahanglan man jud ka mangutan na kay kadaghan kadto pasyente dari da na ward de sa gabi mga alas 11 da mato naghatid ko og kuan guys kanang sinina ni ja og katong mga diaper jadi ka pwedeng makakita ni Jijin kay ang guard ra may naghatid da nakipag-istorya ko sa guard og pwede ba jud kong mulili or makita si Jijin di jud kuno pwede kay nay mga bantay mga nurse. So karon guys kanang nag-update ra pud ko ninyo kay bawal na lagi mo gamit og cellphone. Ug ako manggali pa bantay ni Junjun datos ibabaw kay kuan mi nagsabot lagi mi nga si Zadares gawas kay sinsay magasikasos mga kuan kanang papel. So ha sangginan nga iparidi ganong malasakit ug kuan para ditso-ditso na laman mi og puhon maka uli nami basig mga 4 ka adlaw dari or 5 ba mamaingon pangutana sa nungtana kung pila ka adlaw mi dari. Og okay ra si Jijin pwede ra kuno sila makagawas og 3 days ra or 4 days kanang obserbahan og unsay kuan sa operasyon. Unsa ganiha guys na istorya na mong doktor nga basin og need ni ja abunuhan og dugo kay daghan ang dugo ang nawa. So maghuwat pa mi guys og unsay tawag sa doktor karon. Nanali ko na rin nagpadaplin kay bawal lagi mag cellphone. Diya guys, ipadadyon gihapon natin atong pag-ampo kay wa pa mi nakahuman sa among kuandari say resulta kang Jijin sa diyang humang operation kay miningin man ang doktor nga nangutana kung okay ra ba si Jijin niya sa karon kuno okay pa wa ta kay bawg mga pila ka adlaw unsay mahitabo pa. So ampo lang gihapon ta guys pero nagpasalamat ko sa Ginoo guys nga na kuan ra jud kay nibuto lagi agad jang topic na dali pa jud siya ba. So di lagi ta pasagdan sa Ginoo guys basta magampo ta. Sa mora to ang update karon guys gamay kay bawal lagi dari mag cellphone ja. Basin og makasaka na ko dito sa taas, di na ko maka-message or di na ko maka-online. So haghapon pa ning kamutan nga maka-online ko guys kay mukontak ba ako ni Nicole ug ni Cristel. Dani man sila nga og nanak sa taas, embargohon ang cellphone og makakita sila og cellphone nga kuan. So paning kamutan gyapon na kasi pwede nga cellphone dito sa taas keypad, ja wa may mga cellphone na keypad nga dadari. Makasalpakan unta og kuan ba para makatawag sa asa man ta pwede mo tawag. So mga to guys kanang padadyon lang gyapon ang atong pag-ampo. Tanto ninyo dari guys. Yan ang isda. Palayas na sila Junjun to ah. Layas na.
Diyan guys, nakudas gawas guys gitu Ming Ming ya. Ming Ming. Ming Ming. Hah? Ming Ming. Ming Ming. Ngeng. Wala guys. Alas 6:30 na lamdag na. Inja to sila junjunog sigian ni gawas kay ipagawas lagi sila dadto kay bawan na lagi. Inja paano naman sila sayo dapit dito speakers kay mangita po sila og cellphone nga keypad kay basin og makasaka ko ditong jijing kinahanglan man kog nay keypad para makakontak ko nila gan say kinahanglan. Inja daghang kay salamat guys kanang sa inyong mga pag-ampo sa inyong mga suporta namo. Salamat kadyo. Inja amping tantanan si Menix Vlog. I love you all.